Yo, mga higala mga kasama. Ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababay nga nagpatago lang sa ngan nga tikay. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay kalaan atong magtatampo si Tikay. Kina kong problema bahin ni sa kumbana nga murag na matikda na ako nga murag ni duwag laing team. O kung nga nung nakaingon ko, ingon man gud ini ang mga panghitabo. Pangako sa'yo, ipaglalaban ko sa hirap at ginhawa ang ating pag-ibig upang di magkalayo. Unsa ba ako tikis sampal-sampal kani kami ikaw ka nagtong silingan? Ha? Sino ko rin puspos ko ni sista ron? Nani si Sadi ay? Kauwam lang ka? Akapila raman to? Di ka ni sista kong gina. Ako ni puspos. Di ka ni Peter. Yatang din niya. Ala no, apil-apil man mo sista. Kung naglagot ka, ako lang kayo, sista. Ngano di ka, oy? Ang ano di ay, ha? Di hada ka? Oh, warugid ka para og utok. Ngano di ito siya? Ngano di ay isa na ako nagkanta-kanta ko nga ri? Bawas pa, di marunting katuog ng urasa? Ngano to siya, oy? Ngano manis binok, lahi na maginihukan. Magkapadula ng tawanan na. Wa ba kani mag-ismukoy islibas? Pantay bitok masakpan ti ka. Sangyo, kailihok, makikad siya. Tikaw sa mga magkamalikan, magkawam, tikaw sa Ang utaan na pa ka? Oh, ano suko, magkawam, tikaw sa niya? Kana, muna akong gikalagutan, kay wako ni mo sa Hilom di ay, tuong na niya. Tapa di ay. Kani adto sa di pa ta matug, imo dayong hagkan ng akong liog. Karon, wala kay hawkaw. Unsaon man ako paghawak sa imong liog nga wala kay liog! Excuse sa gid niya oh. Oh na diha, sige bugal-bugal lang ko. Bugal-bugal lang ko. Huwag daw na siya. Waki mercy. Waki bitaw dia. Dusi no, forbidda no eh. O bitaw, pero kani adto bisa mag-alas 4 pa patuwaron gihapon ta nimo. Ay noon sa taon kayo na-iskot ka ni Adto, mga batanon ba tato? Lahi ito ka ni Adto, umskar. Hilog, katog na diha. Huh? Lahi na gid ang akong bana, di na siya sama kay adto nga pirmi lang agresibo. Ako na koy mo reklamo ani niya sa una, pero karon siya na may mo atras og manghagit ko. Ngano ka ha? Unya to? Day, asa man akong coffee. Day? Nausik na to. Bundak. Tanawag na usik ba? Kay ba ko sa akong gibuhat, nawag na usik ba? Kung nausik, ilapin na diyang nausik. Suko ka. Wa pa ko masuko binok. Itubad ko ganing lamisa. Suko na ko anak. Ay, di ba ti kayo eh? Probida kayo. Gusto kay tuwad na ko? Ayaw taon, day. Eh, blood naman kay ka, ha? Uy, sorry. Kanon ni ulugaw. Basta ba ni? Napisuran, hilaw pag yun. O sabi ni, kinikapi ako, uy, pre! Hasa kapi tampang kay grabe naman sa ningin mo ti kayo eh. Say, grabe. Di na yung makatarungan o ni mong gibuhat din Kasi na dili, ako na. dili makatarunganan? Reklamo ka nga kanon basa ang sudan hilaw? Unya ang kapitabang? Ngano? Nireklamo bagod ko ang imong itlog gabi parat? Waki mercy. Sama na ti kayo. May nasabtan na baya ko ha? Bantay ka lang kita ko. Sibitayan ako ni mo. Basta, bantay ka lang jud. Kung sa pre? Mana pre. Sika ni Osawa eh. Magsika kayo. Pre. Unsam yun de problema ninyo, pre. Duda ko Osawa ng babae ko. Bida. Oh, ano magdudam siya, pre? Kuan, kaning... Ano naman pre? Basig na sakpan ka, pre. Ha? Bitaw. Wa kay nimo gamita ang imong rules number 1 and number 2, pre. Unsa may rule number 1, number 2, pre, tako ya? Kani ko na ang rule number 1, pre. Paminaw ra gud, by minute, Ha? ha. Never jud ka nga magpasakop sa imong sawa. Bida. Ang roll number 2, pre. Bita. Ang rule number 2, ha. Ang rule number 2, related na sa rule number 1. Usa ba na yung roll number 2, pre? Nga related nga. Na, ako na milisod-lisod nimo. Apply lang og number 2. Kung di naman da ang number 1. Sunod na tani. Unsa lagi ng number 2, pre? Bida, unsa lagi na, pre. Ang rule number 2, og masakpan ka ni ka, ayaw gyud ang punata ka. Unsa taon ng style la. Unsa sak para jadi yun. Di ba yun na malikayan? Unsa? Anan ani mo magamit ang rules number 3. Unsa may rule number 3 ana? Number 3 na sag. Ha? Na di number 3 di. Na, uy.
Unsa naman sana? Kana, badak yung laing ka, tampang yung layas lang. Ngayon nga tas tabi. Uy, klaro. Inom tabi. Inom ta. Para ko. Ay, kata dari, Dro. Dro, dari. Bere. Larga, kata ta, Dro. Yeah, Bab, kata dari, Bab. Kalipang mata ka. Yes, dari, yes. Yeah. Something in the way she moves attract me like no other lover. Something in the way she woos me. You know I believe in how. Don't I believe in how? Pre, matigin. Somewhere in her smile she knows that I don't need no other lover. Something in her style that shows me I don't want to leave her now. You know I believe in how. Okay. You're asking me, will my love grow? I don't know. I don't know. You stick around now, it may show. I don't know. I don't know. Gahi, bultahan na. Duta, oy. Karo ba man na uli? Hubog, pagyod. Sultihagin ni mo do. Ay, tagbid siya tarunday. Unsa? Ayaw ba siya ta? Ilain ra ba ko ba siya ton? Adi ay, sa ato pa. Ikaw ra mo ilain. Ako di lang ko. Ha! Aw. Walay bali ni mo ug ako'y malain di ay. Kanya tubiyo ka na. Ikaw ang nagdagabad sa kung uti kay. Kanya ba? Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Unsa tong giingon nimo? Kani adto pa nga naglabad ang imong una ko. Yes, yes! Okay nga no, dito nod. Labad kaya kung taon. Ikaw ang nagdaglabad sa kung kani adto pa, ha? Ni adto mo mabuha ka kung tungod sa problema sa sud. Hilom di ay. Wa man gani ko nagreklamo nga akong buak way ni sud. Awam ka. Waki mercy. Ay kung lingaw-lingawa. Manong raw karon ra magana uli, di man ka. Sabot mi sa mong bitbit taon ay. Giinom eh. Bot-bot. Butbut sa loob. Sa may butbutan na. Ikaw ray butbuton. Ha? Noon sa man taon ka tigayo. Yun sa'yo problema taon ni mo, day ha? Ikay Ano butbuton? magkaingon ka butbuton ko? Unsa imong giingon? Nag-inom mo ka uban sa kinsa to? Ako mga office mate. Office mates imong mata. Okay, sumili ko ba na ko? Naari kay trabaho. Di man ibinok ha. Masakpan talang ka ni kang may lain kang giis mo ko istibas. Anha ka makakitag kumo nga murag AK-47. Ay, ako may loko ni may tao na eh. Uwat ka hadlo ka. Ipasidan lang ka. O kung masakpan ta ka, anha ka kitag kumo nga murag AK-47. Waki mercy. But-but di ay. Pak! Ito ni. Sakit no. Sampul pa to ha. Ako ratong gi-single fire. Ug ning akong isetro na kung kumo sa rapid, patay ka. Sabot ka. Makayo kag hatapa. Ito padaling. Za! Ta, usba na to. Nakatilaw gid akong banas akong kumo kay wala mo kaagwanta. Mao nga ako siya gibantayan gyud. Unya to. Uy, Mari. Nakita ba na ko si Pari Binok Mari nga misud og bar? Unsa? Mari tinuod ka? Wala ki. Duda ko, Marino. Doon na sa ikulo kadidan sa bar. Animal tawana. Iya gid ay kung giismo ko istibasa. Ha! Humanda ka. Ay, naon sa taon ka, pre, uy. Misugot lang ka nga. Inanaon kasi imong asawa. Matay pre, ako pre, di magsilbi na ako yung ano pre. Labaw na ko, pre. Ako ko'y haligis panimalay. Ang babae, bungbong na na. Mao nga para nindot imong bungbong, imo gyud nang
idubululing gina nimo. Double-double pre. Oh. Mao pre. Oh. Mo ra man gud mga babae. Unya. Ya, kita mga laki mo ihaligi sa panimalay. Unya. So para Ang nindot- babae. Ang babae para Mao na At- hayag. Unsa na? Ah. Unsa na? Premium? Unsa na? Nya, Ang nya, ha? babae. So para nindot Iwag ang imong mo bahay pa, pre, Mario. kinahanglan magdubululing jud ka. Ha? Sabot na yung pasabot. Magdubol kong babae, pre. Buanga eh. Nagbasol noon ko da nga nung gisukmag na ko sa binok. Oh, naras binok ay. Naghinuktok. Akong daulon. Dong binok. Dong, nahibaw ko nga nahiubos ka na ako, Dong. Sorry na, Dong. Talk to my hand. Sorry, gani. Akong isa din na tumausap, promise. Turo ka. O, lagi. Di na to na kuspoin. O, doon na rin ko ninot nga ibalita ni mo. Unsa man na? Sa di madugay. Tulo na unya tangan ni sa itong panimay, Dong. Oh. Unsa? Buto may pasabot. Doon na kay baby. Dili, uy. Mag-ingon nga tulor tadi sa primay sa di padugay. Oo, kay anhin naman upuyo si nanay. Kidata silong be. Waki mercy. Bungo sa ito'y makakinort pre. Abi na kog malipay siya sa akong gisulti nga ari na mo puyo si nanay sa amo. Pero murag ni kunot man ang iyahang naw. Grabe gid ka kunot. Kay kunot naman sa gindaan iyang naw. Nya gipakunot na gid niya. Unya to. Dong, di na lang ko mo dayon og ani si nanay kay way makaatiman sa iyang baboy didto. Aw. Oh. Grabe ha. Taas sa guglahutay sa imong kunot. Sukad kahapon pagsulti na ko nimo nga ani mo puyo si nanay gipakunot day nimo imong naong. Unya hangtod di ay karon kunot paghihapon. Ug wa ta kasulti nga di madayon og anis nanay, di gid mawa ang kakunot sa imong naong. Pagbidaw sa taon ka kay initan mo kunot-kunot sa kunaong. Ano? Muram sa kaway kunot. Ako na lang gitawagan si nanay oy nga di na lang paarion kay murag kontra man sa imong buot kamo ari siya. Mao na di na lang siya mo anhi. That's it. Ha? That's it. That's it. Ayun noon. Dugag-dugang siya itong pakadunon. Ay. Gipabukala na sad ang nahikatulog kong kabangis ay. Ay, ilaw day. Ay, ay. Kapangis, bida. Ay, mabinata diya. Iguwang na to. Bidaw ay ang ipita ni da. Ako sa ipit, ha? Wakil Uy, birthday Pinok! ka? Tingin nalimot ka ha? Sa dihang pag-upatang ninyo, dire na to ang imong amahan nga sugaron kay nako. Unya sige pamuso kon maligo ko. Pero wa ka gid makadungog nga naglagot ko og yaw-yawan ko ang imong amahan. Tungod kay nirespeto ko niya nga moy akong ugangan. Ug labaw sa tanan nirespeto ko nimo kay ikaw ang akong bana ug imo siyang amahan. Kunya karon ang akong inahan nga gusto mo puyo dinhi, mupakita kag dili maayo. It's unfair. Ni oy. Murag din. Murag di lagi ni maayo. Di gyud ni maayo. Di ni magiangayon. Asa ta hustisya ani? Nasaan lang hustisya? Akong ganti kang gusto! Masakit kang maayo na halandi ka na ko pasakiton. Mas maayo pang mulayas ka rin malinaw ta. Ang ani mo desisyon oy. Recorded by X Thunder Gaming. Les. Likot. Isa pa? Kani imong lubot na dako kayo. Iduot ko nimo layas. Loyal, rito maglubot rin kay samo kayo. Adi ay, samok day ko. Ang ani oy. Sige ha, layas ko ha. Kadiyot ha, kadiyot. Bahala ng mulayas ka tinuran. Gisulan ko nimo tikaya ka. Tikaya lang lagi mo. Be! Mau dadon mo sinina. Kamay ko na na. Dada tanan ni mo sinina dada. Ay bilim sa kusa. Dada. Kay ngano di ay, nagtuo kang ako ana? Sa? Nagtuo ka nga ako ng mga sinina ang sud anang maong bahag? Dili taon binukoy, imo taon na. Ako nagsuod man sa bag. Ha? Gibo na yung mga sinawa. Hindi mo suod. Takaw lang ka, oy. Ako day mulayas. Ang tag-iya day sa bahay mo ay mulayas? Anga gud nimo gud. Limot ko. Amo man na ining bahay, uy. Anga, uy. Di ay no. Inyo, di no. Oo, amo bitaw. Anga gid ani. Mo nga ikaw mo ilayas, dili ako. Mau ba? Sige. Mulayas ko. Buwag ta. Maukil gusto ni mo. Sige, mulayas ko. Oy, ay ko pasangin liha. Ikaw may nakuna-una ani. Ha, takakal kag tabi niya. Sige, mulayas ko. Kayo ako mahangolan ni Baya. Nga to. Murag Christmas tree, ha? Daghang siga-siga. Murag series.
Period! Buslot na! Sige, hadro ko. Ayaw sa, kadiyot lang. Kupa ko mahuman. Magbuwag na magkata, okay. Pero sa di pa ka malayas, iuli ang akong gihatag ni mong singsing kwintas o grilo. Iuli to. Di ay, iuli ko to. Basta iuli po ni mo ako ang katong akong dugo nga giabuno sa ako ang katong nasakit ka, ha? Akong giabuno ni mo. Tarong tuli. Akong katong giabuno na ako nga dugo diha nimo, iuli sa to katong nasakit ka. Tingan? Oh, nalimot ka? Katong sakit ka? Na-admit ka sa ospital? Unya, gikinahanglan nga abunuhan kag dugo? Kitsa manihatag nimo dugo adto day. Ako man day. Oh, iuli sa to day. Iuli to day. Aron mahuman na ta. Iuli tong dugo! O lagi kadiyot sa. Sa mga gikauti mo diha sa mong bilahan, unsa na? Lamiya na o. Ay, kalo. Usa na rin pilit sa kulaw. Napkin. Unsa? Data-data lang sa ha. Ugma lain na sad. Animal ka. Waki birthday. Pero tigid na mong awaya sa akong bana hangtod nga ni sangpot sa mong panagbuwag. Ug mao na akong problema ron kay naglagot ko nga iyang giingon anang akong inahan nga murag wa siya pagbati o respeto sa akong mama ba. Gusto siya mo balik nako ron. Maayo ka ha nga dawaton ako siya pagbalik o di na lang yun. Unsa man kamo ang pasultihon? Tikay. Hello! Ate Pres! Okay, ang sender na ito karong adlaw. Si Inday Tikay, Ate Pres. Tikay. Si Inday Tikay. Kaya may atong sinder karong adlaw, si Tikay. Ang problema ni Tikay yung baan na, Ate Pres. Mao ni si Dodong... Binok. Mao ni. Si Binok. Sige sila away. Tungkol lagi kay doon ay mga higayon nga nagkinanglan si Tikay sa lawas nung panginanglan, Ate Pres. Kay asawa man siya niya. Balibaram si Binok. Nandadugay, Ate Pres, nga nag-away-away na yun silang maayo. Nagipalayas. Tanya si Tikay. Ang problema kay ang balay kag Tikay mo ko din na sus Binok palayason. Ingon si Binok nga sige malayas ko sige. Pero yung Tikay si malayas ka. Bawiun ako akong paghatag nimo tanan sing unsa pa relo nim uban pag yun nga kwintas unsa pa na dia. Ani ana pos Binok ka sige. Imo ako ni hatag nimo. Bawian urot ko ni hatag nimo. Iuli ko ni tanan. Pero ambis sa tong dugo nga akong giabono dihan mo. Tungod kay nasakit man din ni Tikay Ate Preso niya. Ang dugo parihar man sila types dugo. Type O man, type O plus. Mao na nga iya sa bawion. Ay kuha sa Wain nang tikay nga pagkonstro niya buslutin na. ay gikuha Ate Pres ang napkin. Gayo administration man niya. Gikuha, gipapilit sa daw siya. Data-data lang sa da. Kahan ka. Kamaw. Lagi. Diyaw saon mo nato ani ron. Bam, ikaw tabi. Bam, ari ja bam kay nami patabagan mo. Para na ako Ate Pres no kanang binata nila. Sige, duwa ng ML bam. Away na sige bambina sige duwa. Bam, Ma'am Aidana, bambina sige duwa email. Kapito ko na ba daog? Mao na niya, para na ko Ate Pres binata ron gini. Swagi hinungdan away-away nga way hinungdan ba. Pero nindot lang nila ha kay murag patriling lang ni. Ang mahitabuan ni paninto ni bayo ni kadlawon ba away bam. Unsa yung pangutana ka to, Dro? Unsa to yung pangutana? Unsaon man lagi ko no niya yung Ang anak yung magtunyuli ay masaya. Di pabasa naman tika kanina pa. Hindi na naman yung salmon sponsor niya. Oy, na. basa bam. Okay. Bebe, nabada sa kan. Sa Bible. Gusto siya mo balik na ako bayo kang dawaton kasi pagbalik ko dili na lang sa may akong baton. Okay. Pintungan din silang away. Tungod sa kaway. Dako magid lang ginagmay mo lang away. Kung ari ka sa New Testament, apan may mga binhi nga nahulog sa mayong yuta ug miturok. Mitubo ug namunga, may nanguhay og tag 30, ang uban tag 60, ang uban tag 100. Mari pagilyo gapon bab. Umog kini mga pagbasa nini sa manaha, no? Ang buting pasabutan ni Goliath, Pedro Ate Pres, nga ningon may namungag 30, 60, tagatustod kay miturok man kini sa maayong yuta. Ang buting ipasabot, ang imong maayong binuhatan, imong ipaambit sa uban. Imbis pagdumot og kay kasuko og kayugot og kayubos, mao imong itago sa imong dughan, may imong hambinon sa imong dughan, mga maayong binuhatan na imong ipaambit ngadto sa imong igsoon. Entonces, kung ingon og pabalikon ba, pabalik ka.
pabalik ka sa inyo, mingon nga mag-away ka mo, ana, dihan mo masukod, kung naaba ka mo'y pag kinabuhi nga espirituhanon. Kala. Kaya mo may pong dire. Pabalik ko na, Bam. Kamo may pasabuti din sa New Testament sa Marcos 4, versikulo 8. Mark 4, verse 8. Apan may mga binhi nga nahulog sa mayong yuta og miturok og mitubo og namunga, may nanguhay og tag 30 uban tag 60 uban tag 100. Lain pang pagbasa ko. 361 Og lain pa sa karong pagbasa karong panahon na nga sikreto kuno mao may kahayag sa atong kinabuhi. Kung ikaw sad kuno mao kahayag, kung mudawaton na yang kahayag, yun tani mo sad pagpaambit sa uban. Inigsindi, inigdagkot nimo sa imong suga sa imong lamparilla or Petromax sa patay kurente at bilang ibitay para mahayag tibok bahay. Mao kuno na kung unsay imong pagpaambit sa imong mamaing binihatan sa ngadto sa uban. Imo bang gipalamian o imo bang gipasakitan? Ato ba pila to? 30? 30 tag sa kagatos. Unya, do 361 yun. Delikado bitaw na nana. 361. Lakot ko ganihang buntag. Ay, Ano? gisapot ko. Ano ba? Ingon siya, kung ano may anay pam kanganaan naman kaya atawa. Nga. Kuha ko na palahi. Ibingan ko na siya na ako. Sa dihang. Gitagaan ko 250. Papulit na 50 ka. Ano ka na ganito naman nun? Kung ako ay puzzle, Tihon.